Sa una, panahon sa mga Espanyol, adunay usa ka gamay nga sitio. Mao ang naghalin nga parte sa lungsod sa Balamban. Kini nga sitio nahimong abutanan ug pahulayanan sa mga negosyanteng dumuduong gikan sa mga lagyong dapit. Sa pikas bahin aning maong sitio, adunay buntod nga ilang makita. Mao ang bungtod sa Bagakawa nga parte usab nga bahin sa lungsod sa Tuburan. Ug diri ilang nasuta nga daghan ang mga namuyo niini. Anita magnegosyo kay daghan og tawo ug nindot sad nga lugar. Tinuod gyud, maayo sad nga ari nato iplastar ang atong pamilya puhon. Unya, nindot pod ang lugar. Ug niabot ang kusog nga unos sa maong dapit. Ug ang bungtod sa Bagakawa dili paigo nga ilang kasalikdan. Ug maoy hinungdan nga nangita sila og kabalhinan ug naabot sila sa luok ug gitawag ni nila og norte ug sur. Arita sa norte, maayo diri kay salipod pud sa hangin. Sige, ari sad nato itukod ang pantalan kining entrada sa baybayon. Ug diri nagsugod nga nakabaton na sila og pamilya ug diri na sad sila nanginabuhian. Magampo ta, halad pasalamat sa patron nga nakabato na ta og kalinaw. Ang nangulo sa maong komunidad nga ang naghalin himuon ng lungsod ug agig pagyukbo ni King Philip II ug asa gikuha ang ngalan nga Pilipinas. Ang naghalin nahimong Asturias diin si King Philip II nagpuyo-ani nga lugar sa Espanya. Viva San Roque! Viva Asturias! Kabudihan, katawan diri ang gutman.